Mao kini si Boy Maas mga idol. Inila nga content creator. Hala, unsay nahitabo niya karon? Mao ni atong tukion mga idol. Sa una daghan patag kwarta, pero dili na tumatagan ang panahon. Sikat kini nga vlogger sa una, mao ning nagpapaakog ng pinig. Kanhi charity vlogger pod ni si Boy Maas mga idol. Daghan pod ni siyang natabangan, mga kabos nga iyang napabalayan. Ang pangutana, unsay nahitabo sa iya ha? Pasildo na lang. Ha? Pasildo. Unsa man imong channel? Wala ina. Kuan mo to ako man. Wala katuig. Duha na katuig. Kuan ba na restricted ba? Us Ginoo. Usa ka sikat nga charity vlogger ang nakakita ni Boy Maas nga ingon ani na ang iyang kahimtang. Tukad nagka-violation ang iyang channel. Duha ka tuig na ang nakalabay. Wala na gyud siya ka-recover. Kung bitaw. Nya unsa man kumusta man imong kinabuhi ron? Kahit kaya lagi. Ha? Kahit kayo. Kani nga vlogger mga ma'am sir, daghan po ni gitabangan, gipabalayan, pero wala ko nagdaom nga niabot sa point nga ingon ani siya nga nagpasuhol na lang kaloy. So, tag-200 adlaw lang yung taon. Tag-200 sa adlaw. Dugay na ka na nagtingon ani? Dugay na mga tuig ba yun. Grabe man nimo pagniwang. Sabi ko ani. Nakay sakit? Nakay sakit? Na-high blood. Ha? Na-high blood. High blood ka? Oo. Ginoo. May pait talaga kayo eh. Nagkaroon nga panahon nga. Inabot sa tuntungan na ng ani dito. Dito ko nagwa dyan mo rin dahon dito. Yung kumakit ang diri ba? Ginoo nga. Malagingon lagi. Pagbuot sa Ginoo nga malabyan ka na mo. Kasikat nimo sa una. Nya wa ko nagdaom nga na ingon ani ka. Baik kayo. Sus, grabe po di mo gitabangan sa una. Gipabalayan. Huwag na nakaingon ko sa akong kagalingon nga sa akong pag-charity sa una ba? Oo. Charity vlogger. Ako yung natabangan. Oo. Nagdahan ko na balayan. Oo. So wala ko makitaan ko ninyo sa karon nga punto dito. Wala mo ko nagdahong yun. Naniudto na ka? Wala pa lagi yung tao. O pa ka nagkaon? Grabe bitong imong gamaya karon ba? Grabe man imong dakuha sa una. Sabay nagigitong sa mga problema. Oo. Ya, sa una po nga panahon sa nag-charity pa ko na yung mga tao nga kanang pilit gal lagi pagsakit daw. Mao kay bali gidaon jud kanila para maingon anak ka. Gidawon ko nila niya. Ito nga ang akong giuna po undang lang ko pag-vlog yun. Ito nga gusto ko mubakod. Gusto ko magbuhat otro ba? Oo. Pero ako man guna nga kuan. Nga na, kung mubakod ta, huwag maghapon sa ilang tayo down. Sakit kayo palandungon mga idol. Nga layo na kayong naabtan ng imong mga paningkamot. Pero naagi mga tao nga mabunlot nimo paubos. Dili ba di ay mo malipay? Nga naay mga kabos makatilaw og haruhay. Nga dapat na tong mga Pilipino magtinabangay. Sa tanaw na ko aning Boy Maas mga idol. Sakol sa niya ha depresyon. Problema, kagool. Tungod sa nahitabo niya karon, bisan dili pa ko sikat ka vlogger. Ang yun ako sa akong mga solid followers nga si Boy Maas pabangunon na to pagbalik. Ato siyang ipalo mga idol. Boy Maas Official 2.0. Usasad ni siya hinungdan nga nung nag-vlog ko. Nakita ni nako siya sa una sa sikat pa siya nga ang Facebook wala day mangita og gwapo. Mauto nakahuna-huna ko, mag-vlog di ay ko. Bitaw mga idol, ipagay na lang nato komedya ang nitabo sa iya ha. Kay dili pod lalim kita'y mabutang sa lugar sa iyang sitwasyon. Na, kuyaw kita madepres ana hinuon. Unya kung wala na ko sa saktong kabuo, kana mga tao nagsigig panghilabot nga malipay nga mapakyas ka sa imong mga paningkamot, aw, pamaako na ko na ilang lubot. Hoy, Banoy Kristebe! Nana na sa ganay mong kabuang! Joke ramang good na ako ayong kupisot para si Boy Maas makakita ba mahimuot. O karon mga idol, paminaw na to si Boy Maas. Ug unsay gihambin sa iyang kasing-kasing para pud ang iyang mga problema makagawas. Ug mao ni mga kasakit ni Boy Maas mga idol. Ay, Purkit nga ang tao nagmimang druga na. o basta na man kay kuan nga sakit, di ba? Grabe po din ang mga tao na. Ayaw ang kana mga tawo yung nanaloy. Kabalo man ang Ginoo sa imong sitwasyon, sa imong pagtabang sa atong isig ka tao. Pero pasagihin ang mga tao yung nana, di ba? Iampo mo sa Ginoo tanan. No. Mga nga ang ako bitaw. Muna nga lingkamot na ko yan eh. Magpasildo. Pasuhol. Tag-200 sarang adlaw. At least iniguli na ako makapalit ko og bugas, kapalit ko og gas kay ukid diya mo ani. Pero sa klaro kay nga istorya gani karon wala kita ni bugas mo nang naipalag ko diri karon sa basatan nga. Okay, 200 ay mo sweldo niya. Oh. Ginoo. Kanang 200 ang adlaw karon sa imong nani tag 400 naman. Karon imo na lang yung gisukla ng 200 para makapalit og bugas. Oh, gisuklan ako kay dili ko musukol sa 200 ang adlaw. Pait mo gid kayo. Sabi mo nin, wa di ko nagdahom ba nga daghan tayo nabuhat sa laing tao. Pero karon nga ni abot sa point nga ako dai po'y usa ko dai ko nga natabangan pa. Gitabangan nga magtabangonon. Tabangonon. Muna makaingon jud ko sa Bitaw natakuan jud ko sa kugalingon karon wa jud ko nagtuo nga ikaw kay tabi man imong dakuha sa una.
Oh, sikat ko sa una eh. Sikat juga ni sa una mga ma'am sir, sus Ginoo ko. Pila ka milyon views ang kuha ni. Usa ni ka sikat ka vlogger di sa Butuan sa una. Mao ning naka-MJS. Buimaas. Buimaas mo ni naka-MJS. Nga nagpapaakog lang pinig. Sa una po, kabalo ba kung anak ko sala sa inyo ha? Oo, usa pa nagkauban po pud mi ani. Kauban niya niya. Oo. Sa unang panahon ba? Sa unang panahon sila may nagtudlo na ko sa unang pag-vlog. Mo to ni abot sa point dayon nga nasikat ko. Nga nairado ko sa mga tao. Na sila ako rang gibaliwala ug sa tawag pa ningon na ganyo ko suporta din. Pero sige lang, katong gibuhat nimo sa mga wala na tuloy. Wala nga. Na ako karon nga. Ako kita men nga dago kog sala ni Kuya Francis. Sa imong kisuon ba si Burnok. kung nga sa gawas. Ako gusto ko mo pronounce niya kaya atong iagi. Chat mo ko niya. Kaya basi na kay panggikas diha ba pangload lang. Dahil para lagi nga mag-upload ko ba kaya nagsama lagi ko pagubak. Okay, bali na kay channel karon. Kung sa may channel nimo? Buimaas 2.0 sa Facebook. Mo na sa Facebook, pila may followers mo karon sa Facebook? 200. 200 aman to imong daan nga Facebook sa una. Kuan lagi na nadawat ba? Mo nang nabagsak ka karon. Oo, na restricted. Agi mong YouTube channel, ano man doon? Wala po, nahapod. Nahapod? Oo. Sus Ginoo. Nga grabe ka, bait kayo. Sa actually sa una ma'am sir kani kami jud ani nag-uban was po wala po siguro ni kaila sa kuha kay gamay yung ko sa una. Dugay na po yung panahon. Pero sa among pagsama nga nagbuwag mi, wa po ko nagtuo nga gitugot sa Ginoo nga malabyan na mo ni. Akong malabyan ni si Buimaas. Eh sa klaro nga istorya dugay-dugay na jud pud ni wala nakita ni. Pero wa jud ko nagtuuloy nga nangun anak ka ba? Grabe ka, princess kayo, wala makayong ko nga. Sige lang, advice ako sa imo Loy, bisag kung sa'yo makabot sa itong kinabuhi, ampo lang tas Ginoo. Kung sa may channel nimo karon, Buimaas Buimaas Official 2.0. Buimaas Official 2.0. Sir, hangyo lang ko sa inyo no, atong suportahan niyang Facebook page. Sabi mo nin, sa unang panahon, sa naapa ko, ay mga tao nga modul sa kuha, muhatag ko. Karon nga, ako na inanghinan na nila, mga ko nila og tabang. Wala na taon sila, ilan akong idigma. Naman to imutabang sa kuha, muhatag. Pero ni kapaong sa kamera, ilara pong kuhaon. Ilara pong kuhaon? Oo, yan, nagkahuman to yung kuha. Bignan pa kag-istorya nga pa ilang kagkaso sa kwarta nga ilang ipadaba. Sus Ginoo. Ako yun, mulang sakit sa akong kasing-kasing. Ibati na ako karon mulang sa akong pagniwang po karon nga, nisabay po sa akong high blood. Stress. Mulang ako ning gamay. Yan, ibang tao magod kay judge na ka. Dayon, gadruga daw ko. Ang kwarta nga, ipadapod sa kuha, nang gihatag. Wala man na, sige druga, di apak mambura sa pabahay ba? Mga pabahay, ang itong tabangan. Yan, sa una, nakita na jud ka, actually sa una, pagbuwag na to, nagsupport lagi apong ko sa imo, tanaw ko sa imo, daga na kay gipabalayan, no, nagipatawran pa ni mo kurente, pero wa ko nag-explain karon Loy nga, niabot sa punto na yung naani na day ka. Bantog na di ta nakamakita sa social media. Wala naman, doon na katuwid. Sige rin Loy, ang mga tao nga naging unana sa imo Loy, huwag naman ganit kay Ginoo. Ampo ras Ginoo. Nasi mo kampo. Ala. Ay ganin Ginoo ka. Pareha karon. Sa sige na kampo sa Ginoo. Wala ko damha nga kita nagbuwag sa una, nakita ta karon. O di ba? Wag ko kakuan gani kay ikaw dis batang pasaway. Ako nagdahom. Kuan lagi. Sa una grabe. Kauban man ako ni sa una, kameraman. Ako'y kameraman jud ani mga mamsir niya. Siyempre wala lagi nagasinabot, nagabuwag-buwag. Pero actually wala may ingon nga nagkuha ng istorya na buwag ra. Pero pagkuha na mo ani, pagbuwag na mo ani sa una, nabalita na ko, nag-charity ni siya. So dagay ni suporta siyang charity, nakapabalay siya. Pero wala ko nagdahom nga naingunahan po siya karon. Kaya iya ding channel mga mamsir na restricted. Nya ang iya pong YouTube na hack. So karon si Bilbuto na bato wala ko ano. Oo. So karon mga ma'am sir, ana siya bagong channel karon. Buimaas Official 2.0 sa Facebook. Sa Facebook. So karon mga ma'am sir no, og kinsa man ganitong ganahan mo follow kani sikat jud nga vlogger. Og ilado pud ni nga magpabalay no para makabangon pud din taon para dagan pay tawo nga matabangan ni Buimaas. Kani siya na Kim JS ni Sauna. Kaloy anong na to no? Follow lang na to. Ibutan ako diho mo na Buimaas Official 2.0. Ako lagi kabalak ani makanapit ang tukod kag utro basi wala imong suporta ba mo yung gipadlo. Ayaw. Mo na chat sa kuha rin. Mga tao kanang mo tong gawas sa una ba. Pero bitaw maligya ko gulay. Ay na maligya ko gulay. Mga sari-sari, batong, mga patula. Inom ko nga awa na si Buimaas. Ayaw. Maligya na gulay. Sultian talaga. Ang mga tao ngayon na napasagdi na, di ba? Kana mga tao nga nag-judge sa mo pasagdi na. Ana ra gyud.
Mao yun na akong advice mo. Uban ni mga anak bitaw nga kuan. Wala na, di na nakabak. Ayaw. Kaya daghan yung mga vlogger karon nga mga charity. Sige ra. Wala ako po nahadlo ko magbuhat ng truck. Sultian na lang ka, sa klaro ka istorya. Nagbuhat lang yung charity, pero ikaw sa charity na kay pangalan. Ha? Wala ka, nawala ang imong Facebook, imong YouTube, wala kay isyu nga nanawat. Di ba? Wala. Oo. Wala. Pero nga nung mahadlok man ka nga nagbuhat na magkagpangalan sa social media. Wala, nadaot naman ko sa pikas ni. Ayaw, pasagdi. Kana bitaw abot anang mga kwarta daw ako dong gibang tigbas. Wala man naman. Wala. Makita man siya. Pasagdiin ang mga tao may hunana. Ang tao nga naghatag nimo, ang tao mo'y nakabalo sa imo ha. Di ba? Ana ra. Naman ko yung mga tao ni nga mutabang, nga ayaw na nagditohin. Mana ba? Asagdi ra na. Ang gusto ko sa kauban ni mo, ikas. Pagituhan yun, alam ba? Kung puti-puti sila ba? Anak. Kung nga matayong kumadal sa ako, ginagawa niya. O itong anak ko sa pagalingon, di na lang siguro kung magbuhat. Sige lang. Ay, Oloy. Nag-vlog ka, gibuhat ni mong tanan sa una, nisikat ka, nagkantaw ni mo na tabangan, niabot sa point nga ningunani ka, ikaw pa'y nag-ingon nga, nagkanay tao nga di mo tabang ni mo. O, pero sa klaro ng istorya, Loy, kung naman kay Ginoo ha, kung naman kay Ginoo, ang Ginoo yung magpahigo sa imo ha. Diba? Kana mga tao, Loy, nga mag-judge sa imo ha, pasagdiin na, huwag na kay Ginoo. Diba? Kay walay imposible og sa Ginoo ka mosandig. Sa iyong kampo sa Ginoo bitaw din nga. Tabangi ko sa mga problema. Oo, tama ka ron. Sa imong pag-ampo sa Ginoo, nagkita ta. O, di ba? Hindi ko nag... Oo, mao gani. So karon, mo na imong kwadron, kinadlaw ka. Nagdaw lagi. Oh. Wajib ko laing kwan relo. Ipalit nig bugas ito sa imong kwan. Ha? Ayaw. Gani gamay ra man nga tabang sa imo ha, pero dawata. Salamat di ba ni? Sige ra. Ha? Ano di ko dawat ko mga ni kwarta bitaw. Ano naman? Karang dawat ko kwarta na Oh. mga digital sa mamibon. Ayaw. Sa klaro na istorya, wala may isyo may munana nga matag ko ta mo boyon ta. Basing ni imo na po nang nasuyan sa lain. Ano na suway? Oo. Ako nga gimumian di ko. Ayaw. Wala Wala. ka akong hadlok di ko. Sige ra. Tinuon mga ini nga ako adun eh. Salamat kayo sa Ginoo nga nakagi. Kana, pasalamat juga sa Ginoo ayo sa kuha. Sa Ginoo tangan pasalamat. Ginoo. O ikaduha sa akong pamilya o sa imuha ikatulo. Grabe akong pagpasalamat yun kay pangudane dako kayo og tabang pangpalit og bugas, gas. Na uban pa kung sa paghinan na sa balay mga lamas. Sige lang Loy, basing kaloyan sa Ginoo Loy. Aman ka dapit puyo. Pwede unano. Ang sige bara, pero ilado na magkadiri agad. Oh, ilado. O, basing kaloyan sa Ginoo nga makabalik ko. Ang tanang ko tanar ko ha. Karon tiwas ako diri ah. O sige Loy. Nagnanay. O sige. Tarong ba? Wala eh. Salamat kayo. Sige, Loy, amping lang ganun na ya. Sa suway problema na. Ug diri na lang kutob mga idol. Ug ayaw mo kalimot pag-follow ni Boy Maas Official 2.0. Ug unya, salamat kayo ninyo. Ayo-ayo mo.